nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolo. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao ilang sundon ang mga limbungang espiritu o ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bagakon o ang ilang mga konsensya dili na mobati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo o ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan ang gibuhat sa Dios kining mao nga mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadtong mga nagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay duwaton uban ng pagpasalamat og walay isalikway bisan unsa. Kaya ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan ini. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
mga ginikanan, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama. Ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko aniya na usab sa kahanginan. Inigyapon no sa RMN Polog, DXDR 981 AM. O gusab live nga makitag madungog sa rmndpolog.weebly.com no sa online. Kinigapon ninyong ubus nga lagad sa mong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Maugya po'y makiguban kaninyo sa mong tulumanon. Okay, no, pizza 26 sa bulan sa Agosto tuig 2012. Okay, katapusang Domingo, no, sa buong bulan. Of course, katapusan pa natong isipya sa buong bulan, no? Mga igala, mga ginikanan, wa pa na tumahuman ang tema, may labot na sa kalanon. Mao manggani nga atong gibasa ang mga sitas nga naghisgot, no? Na usa sa gihisgutan mahitungod aning pagkaon. Hinoon kini mao mga sitasa naghisgot may labot na sa mga bini nga magtutudlo. O sa atong pagtuo kinahanglan magyud masayod niini, no? Kining mga mini nga magtutudlo o gunsao nato ni pag-ila mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw. Of course, pinaagi usab sa mga gipangtudlo. Kung kini nahiuyon bagyod sa tinuod nga panudlo sa atong tinuoang Kristiyano o pagtulunan ni Kristo, o kini ba pagtulunan na lang sa tao nga walay kalambigitan ng atong Ginoo. Sa balaod God sa panaghiusa, no, diya sa pagtuo, wala yun na dawata ang panghuna-huna nga matag usa ka miyembro nga manudlo og pagtulunan, dayon lain pong miyembro manudlo pog laing pagtulunan, dayon nagsumpaki kining mga pagtulunana. Bawal na, no, gidili na diya sa tinuod yun nga pagtuo. Kay matud pa sa suwat ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso ni adto, usa ra man ang tinuoan o usa ang pagtuo tungod kay usa ka Dios, usa ang Ginoo o usa ka bunyag. Og labot pa sa giingon sa atong Ginoo, Amahan, mausaon ta sila, maingon nga ikaw og ako usa. So bawal gyud unta. Di gyud unta mao gyud ang tinuod. Kining managbahin-bahin dadya sa pagtuo, kay usara man ang pagtuo. Pero mga ginikanan, mga higala, mga suking tigpaminaw, ang iya-iya sa pagtuo kung atong tanaawon sa atong kalibutan karon, aduna kini valid acceptance. Bodi pasabot doon na kini legality. Kay sa mata sa law of the land, balaod sa tao, wala may gituhuan nga usa ka pagtuura o usara ka relihiyon ang gibarugan. Kundili matag usa may kagawasan sa pagpili unsay iyang tinuhuan. Kay doon naman tayo kanang gitawag og freedom of religion. Bori pasabot, dili ta gukdon, dili ta dakpon kung unsay pilion nato nga relihiyon o tinuhuan, masukwahi man sa uban, mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw. Sa laktod nga pagka-istorya, protected by the law of the land. Kanang gitawag na itong freedom of religion
So walay gipinig, walay ingnuntang labanan sa gobyerno kung maghisgot na og relihiyon. So bisan unsa atong tinhuan, protected ta, no? Magproteher ang gobyerno nato kung siya atong gituhuan. Okay, maayo na siya nga kinibang maayo na siya sa atong panglantaw o bisan sa atong pagbati tungod kay wala ta pugsa ug siya atong gusto nga tinuhuan. Kana usab tungod kay ang Ginoo ang Dios gitagaan ta niya kagawasan og freedom kung siya atong gusto. Ug siya atong gusto nga tinuhuan, libre ta. Apan mga higala mga ginikanan diha sa atong panginsusi o pagtuon. Kanang freedom of religion, kana, wala ta sugua ana sa Ginoo nga bisan unsa-unsa na lang atong pilion nga walay pagsusi niini kung kini husto ba o dili. Body pasabot, we are governed by right and reason, no? Na ay gitudlo nato nga unsay sayop ug unsay insakto. Body pasabot, pilio nato usab. Dili kay diha sa pagpili bisan unsa na lang. Naatay kagawasan. Apan kanang kagawasan na gamiton unta nato na siya sa pagpangita sa tinuod ug sa pagpuyo sa maong tinuod. Body pasabot mga igala, kanang atong buhaton, kanang atong gusto nga tinuhuan, atong sa Tagalog pa, suriin natin. Sabi na sa Binisaya. Atong taltagon o bali atong susihon, no? Kung kini mao ba gyud ni ang tinuhuan nga dapat yun natupuy-an atubangan sa Ginoo. Sama nining atong gibasa sa unang Timoteo kapitulo 4 uno ngadto sa 5, no? Sulat man ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo niadto nga naghisgot siya dinhi nga anaa gayud na agi mga mini nga magtutudlo. Hibalo naman ta kining mga mini nga magtutudlo mao ni sila ang manudlo og mga pagtulon-an nga nisukwahi na sa husto nga dalan o sa husto. Matud pa ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa umaabot nga panahon, may mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu o ang mga pagtulunan sa mga yawa. Yan, medyo lisod, no? Paminaw na to. Medyo higpit kay mga pamulunga. May mga tao nga mamiya sa ilang pagtuo. Ang pangutan na kinsa man sila. Kita mga Katoliko ato bang isipon ato bang hunahon kini bang mga igsuon nato nga namiya sa atong pagtuong Katoliko? O sa lain pong tinuan sa mga Protestante ba pananglit moingon po sila? Ang mga Katoliko ba ang namiya sa lunsay tinuod nga pagtuong gihisgutan sa Biblia kay nanudlo nagsukwahi? Sumatag usa moingon nga makatumbok siya iya kung kinsa ning namiya. Kita mga Katoliko pwedeng moingon ta kining mga igsuon natong namiya sa atong tinuan. Nya dito po sa atong mga igsuong Protestante mahimong balihon sab nila. Sumala po silang nasabtan nga kita mga Katoliko mao'y namiya sa tinuod nga pagtuo kay nagtudlo na og dili mao sumala sa kasulatan. Nya matud pa mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. Kinsa ka ni, no? Kinsa ka ning mga tao nga nagsunod aning panudlo sa gikan sa limbungang espiritu nga mga pagtulunan sa yawa. Doon ako yung mga nadunggan nga mga dili Katoliko moingon
Kamo mga Katoliko, Brad Veritas, mo'y na igo ana kay kanang mga pagtulunan ninyo kung atong uting kayon nanudlo ginag pagtulunan siyawa ug unsa man na pananglit giingon diri ni San Pablo. Nagikan kini mga pagtulunana sa limbong sa mga taong bakakon. O ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Mga higala, mga ginikanan, medyo dili ko komportable ani sa akong pagkatawhanon, dili ko komportable ani mo hisgot ani mga tudling sa Biblia. Ngano? Tungod kay kung ako ning hisgutan, natural lunag yung mga igsuon nako. Igsuon nato nga mahimong masakitan, mahimong dili mahimuot sa resulta aning pagtuki nato sa mao mga tudling. Sa akong pagkatawhanon dili ko komportable no, although Biblia ni atong tukion, Sagrada Eskriptura kini mga balaanong pulong mo atong gituki. Pero dili kalikayan kay ako si Veritas tao man na dunay pagbati. Sa akong pagbati, dili gyud ko mo mangulipas. Di gyud ako malikayan. Nga sa akong pagkatawhanon tungod sa akong gugma usab sa akong isikatawo nga dili ko gusto unta. Nga dunay masilo, dunay masuko, dunay masakitan, dunay mahinawaing. Dili gyud ko ganahan, dili gyud ko unta komportable mutuki aning mga tudling sa Biblia. Pero mga higala, mga ginikanan, ang kamatuoran dili lunlon tamis paminahon nato no, sa tao. Ang kamatuoran, manghapulong sa Dios sumala rosab dinhi sa maong Biblia sa mapananglit sa Hebrewhanon 4:12. Ang mga pulong sa Dios sama sa espada. Ang hait ko nung duhay suwap. Budi pasabot, mahimo sab diay nga ang pagtulunan nga atong gibasa des Biblia daw dili tamis atong pamati o sidiha kung atong kanon ka ng mga pulunga. Dili lunlon ka na bang maayo diha sa pagpaminaw sa atong taste, sa atong panimati. Doon na gyoy mga mura jug adi kay mura mao gyud masakitan ta. Apan tungod kay tinuod kamatuoran bisan masakit kinahanglan daw aton. Tingali ikaw naminaw karon maingon ka Veritas kanang gibasa ni mga sitas kamo man mga Katoliko may maigo ana ngano kay gihisgutan din ha unsa pananglit ang mga pagtulunan siyawa o kanang mga pagtulunan sa mga gikan sa limbungang mga tao nga nakasunod og mga pagtulunan siyawa. Giklaro man unsa kay na diha no. Okay, atong basahon subli uban na sa atong emphasis ug atong explanation kung mao ba, husto ba ang atong nasabtan niya na mga tudlinga. Kaysa gikaingon ko na sa miagi natong Sibya, nagdepende po na giyon sa nato pag-interpret, no, giyon sa nato pagsabot ang maong mga tudling sa Biblia. Kaya ang tinuod mga higala, mga ginikanan, wala gitay question no, sa atong baruganang Katoliko na karon, wala gay question para nato ang mga nahisulat sa Biblia. Wala gitay sumpaki o wala gitay kanabang ingon talang supak sa unsay nahipatik dinhi sa Sagrada Eskriptura kon Biblia. Well, diha lang ta nagka-problema. Diha lang ang problema no, ang negatibo no nga kanabang panglantaw na to. Diha lang nagsumikad sa pag-interpret o interpretation. It's a matter of how do we interpret no giunsa nato pagsabot ang maong mga tudling. Kay mahimo nga kanang atong nasabtan lahi usab sa nasabtan sa mga Katoliko ug lahi usab ang nasabtan sa mga igsuon natong Protestante no mga higala mga ginikanan. Unya dili po ta makaingon nga tanan o silang duha puro susto no kung labi na kung wala maghiusa, no? Dili man nagsama.
dili po ta makaingon nga kung managlahi na, wala magparehas, wala na nahi husto. Kina may uban na nalibog na kinadaghan na kunong tinuhuan, unta usara may Biblia, yan lain-lain, hangtod na tintal na lang sa panghuna-huna nga wa na gyud tinuod ani kay kalibog naman Usara man tay Biblia, yan lain-lain ang interpretasyon. Basin mo sangko na ba atong panghuna-huna nga matintal na tag tuo ba? Nga mutuo na lang ta nga awa naman siguro husto ani puros naman ni huna-huna lang sa tao nga wala paluyuhi og Dios. Apan alang kanako malisod usab tuhuan ako nga wala na ang Dios, nga ako na lang isalindot ang Dios taliwala sa mga human factor ba. Tungod lang sa tawhanon natong mga kakulangon, himuon na to ng basihanan, himuon na tong hinungdan na nga mahulog na hinon, na mawala na hinon na ang atong pagtuo sa Dios. Nya ang Dios nga magagagahom sa nga tanan, naghimo sa kalibutan, nya ang iyang gipamuhat, nagpakita nga siya gamhanan jugayo. Nya kanang pagagamhanan niya, liman ka kana lang adlaw nga iyang gibuhat. Nga matud pa sa mga siyentipiko, nihayag kuno ang adlaw tungod kuno na sa sunog, ako ni sunog nga bahin. Sa siyensya kanang kalayo o kahayag resulta na siya sa kanabang nagkayo o nagsiga nga combustible material, kanang material nga kanabang imo nang dagkutan masunog na unang muhayag pras anang kahoy, combustible material man ang kahoy. Pero inig kaupos anang kahoy, mapalong ra pud ang kahayag, di ba? So bisag ka na atong fluorescent naman na siya parte diha sa sulod atong suga nga unang filament by tawagan na nga masunog combustible na mo nang muhayag. Pero inig kaupos ana mapunder po ng atong bumbilya, di ba? O tanan kunong kahayag resulta sa sunog anang combustible material kanang masunog nga bahin mao nang resulta kahayag. Pero mapupos na wa na sama nang atong lamparilla mahurot na ng gas o awa na di na pud musiga. Nya kunong adlaw inana ra pud kuno sunog kuno ng adlaw ining na gasiga na. Pero ang pangutana sa kadugay na nga panahon wa man gyud mapalong sige ra maghayag. Kana mo'y dakong milagro niya, gama na sa Diyos. Hindi po ka makaingon nga ang adlaw ni tumaw ra nag-iya nga walay gagama, di ba? Malisod po na tuhuan, no? Nagyo gama. So kung pasanginlan na to ang Diyos, nga mo gyud naggama ana, sa to pa, gamhanan yung kay siya singatanan, kaya di man kahimo ana. Yan ang pangutana, kanang Diyosa nga gamhanan kay singatanan, wala ba siya mo padayag? O wala ba siya mo reveal? O napakyas ba siya? O dili ba siya kahibalo mo padayag sa unsay iyang palaod? Unsay iyang gusto? Para nako sa akong pagtuo, pag-analisar, na inumdumag ko sa giingon ni Kuan, ni St. Thomas Aquinas, nganong ni tandog sa kuan ni mga higala maginikanan. Nga niingon si St. Thomas Aquinas, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Kinaamang yung mga tao sa iyang panahon, sama ra gihapon sa itong panahon ron, nga kanang atong tinuhuan ko madisprove ko ng pagtuo na tug Dios, pinaagi ko ng rason. Ang ilang mga katarungan nga kung ang mga Kristiyanos o kitang mga nagtuo og Dios dili katubag sa ilang mga pangutana, sa ilang mga atake sa atong tinhuan, mo kuno nay proof, mo kuno nay prueba nga kanang pagtuo na to kasupak sa rason. Walay harmony ang faith kuno og reason. Si St. Thomas nga may laki sa pagtuong Kristiyano. Yun siya, dili na tinod. Kanang giingon sa mga atiyo nga ang pagtuog ang rason managsumpaki. Gibaliktad, gibali noon po na ni St. Thomas. Ingon siya nga, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo dili kasupak sa rason. Budi po sabot, amigo, dunay kanang panagiusa.
dunay maayo nga kanabang kadugtungan kanang duha. Sa unsa man na mapamatud-an, kung kita kuno mga Kristiyanos maantigo ta motubag, maantigo ta mo paliwanag o mohatag kahayag sa mga pangutana nga ilang ipangutana nga hikanato. Munang gikinahanglan niini ang pagtuon. Gikinahanglan niini ang pagampo. Pagampo, pagtuon. Nabtoy Santos niingon nga kanang pray and work. Pagampo dayon trabaho. Ya kanang pagtuon apil naman des trabaho, di ba? Ora et libora, no? Yung banalin natin, ora et libora. Ampo dayon trabaho. Ya kanang pagtuon usana siya sa trabaho. So, mga igala, hunsaon na to na siya pag pamatuod atong pagtuo. Mao na nga sa kagamhanan sa Dios malisod yun tuhuan na to no nga ang Dios dili kahibalo mo pahibaloon sa iyang kabubuton. Niya sa kadagko sa iyang gipangbuhat diha na to mailaba inana ang Dios unsa siya kagamhanan. Wala gina mahitabo nga wala makita ang iyang kabuhatan, di ba? Samaan ang adlaw, yan ang mga tanom. Tanan nakita gina nato iyang kabuhatan. Ang iyang pagpailang na agid siya kay matod pa sa usa ka banggitan diya sa pagtuo kanang mga butang like biblical man po na no nga kining mga butang nakita nato nga iyang gigama nga klarong dili magama nato ebidensya na nga siya naagyod. Kaya nainumdum ko sa panultion ba nga na kunoy wala mo tuo, na kunoy taong wala mo tuo og Dios nga pero samtang niingon siya nga walay Dios. Samtang nagsulti siya na sa gawas sa dalan pag siya nag-istorya niya init kaayo. Yan siya walay Dios. So samtang nag-istorya siya na hapit maliki ang yang agtang sa kainit sa adlaw. Inaman siya sa gawas. Buti po sabot ko no sa mata sa pagtuo nga kanang adlaw mismo mo nay pagpaila, mo nay buhing ebidensya nga na ay Dios nga gagamaan na kay imposible kayo nga magama ra nagtao, magama na unsa diha mo tumahor nagya. Nya kay gamhanan man kaayo siya, dili gyud mahitabo nga dili siya maantigo mo padayag sa iyang kabubuton. Nya wa may laing nakita nadto diha sa kasaysayan kun history. Unsa mang basahona, unsa mang kahugpunga sa mga tao, ang halapad kayo ang pagpaila. Nga mao ni ang mensahe sa Dios. Mao ni ang kabubuton. Kung magtandianay ta, no kay maingon ta kung itandi na to ang buhat sa Dios o kining buhat sa tao, ang buhat sa Dios dili ta kalupig. Nya maingon ka nga ang pagbulutan sa Dios, ang iyang mga pagtulunan, maingon ka nga wala niya mapadayag, murag malisod na tuhuan sa pangisip lang, sa rason lang, no. Ay gamhanan kay siya mahimo gunyang adlaw takit harita kahimo nya siya na hinuon mapakya siya pagpadiyag sa iyang kabubuton. Pangutan nag-asa. Well, kung mayo ta man ni mati, mayo ta mo balansi para nako di man lisod. Atong gawiyon nga katong giingon sa mga atiyo nga ang pagtuo kuno og ang rason kasupak dili kuno man nagamigo. No, dili na mao. Dito ko mulaban sa statement ni St. Thomas Aquinas nga niingon siya nga, no, faith is not opposed to reason. Meaning, ang pagtuog, ang rason, doon na ka na'y panaghiusa. Amigo na sila. Sa unsang paagi na ito ang pamatudan, kung maka-explikar ta, pinagi sa rason, nga naatay tubag, naatay paliwanag, nga matuod yun o doon na yung katarungan. Asa man kami yung ka nga, walay Dios o ug naa may Dios, wala siya, dili siya kahibalo mo padayag sa iyang kabubuton para nako malisod tuho ana pagkagamhanan niya di siya kahibalo mo padayag unsa iyang kabubuton. Nya wa may laing kasulatan mga higala nga halapad kayo ang pagpasabwag sa kalibutan. Kini mang Sagrada Eskriptura kon Biblia. Kung magtadian ay batag mga basahon, Book of Mormon, unsa pa na diha, ang pinakahalapad kaayo nga pagpadayag kung mingon og asa ang kabubuton sa Dios. Kini mang Biblia, daghang kitang mga testimonya ni na uban makita na to sa YouTube.
na gama sa o research nga ilang kaplag sa atong mga igsuon sa pagtuong Kristiyano, Katoliko. Ang uban pagali mga Protestante pagani. Atong gi-honor na kung ilang i-establish unsa ka mahinungdanon ning Biblia. Oo, naagihapoy natabang. Akong mo pasalamat ko sa mga Protestante usab nga nag-exalt aning Biblia, no? Naglaban aning Biblia nga naa dinhi ang mga pulong sa Dios. Kay tinuod man. Pero ato lang pong husayon gani ato untang panagbangi atong wala paghiusa diya sa mga nahisulat sa Biblia. So karon mga higala mo biya sa taana, no? Kana atong gisgutan na pod kana bang mga paninugdan sa atong pagtuo. Basin maingon mo ba nga, oy, na simbang na mas veritas. Ako nang gituyo ng mga higala. Kinamang ko'y uban nga dili sa mo o di paganahan maminaw na itong hisgutan kung dili sa matats ang mga paninugdan. O na bang ingnon dalang origin. Kung siya atong basis nga nung ingon ta nga atong pagtulod ang Kristiyano, dili ni basta-basta. Doon na gini rason mga higala. Katubang mga tao nga mutuo lang kung wala ba mo sumpaki sa rason nga naa silang hunahuna. Kining naa sa Biblia, halapad kayo ang pagpadayag sama sa halapad nga pagpadayag sa Dios sa iyang kabuhatan. Muna ni mo takdo, no? Ang mensahe diri. Of course, sa tama pod o sa tinuod o sa kanabang husto pod nga pagsabot sa mga nahisulat. Kasi gikaingon ko na ang kapakya sa pagsabot sa mga nahisulat mao kini hinungdan sa atong panagbahin-bahin. Nya, mura po ni siya o di kay mura mao gyud no nga kini gitugot ni sa Ginoo mahitabo nato. Kining panagbahin-bahin, no? By the way, lahi nang gitugot o lahi nang iyang gusto gyud, ha? Sama sa yawa. Kung naay nahimong yawa, dili man natungod kay gusto sa Ginoo nga kadto si Lucifer nga iyang gisugo nga mahimo siyang yawa. Ang yawa nakahimo lang sa iya pong gusto tungod kay gitugtan siya sa Ginoo. Pero lahi lagi nang gitugtan o gusto. Ang pag simang ni Lucifer nga nahimo siyang yawa, dili na gusto sa Ginoo. Ang sa Ginoo lang sa iyang plano mahimong tugtan niya for a purpose na siya purpose. No, natay separate topic ani mga higala. Na siya purpose nga nung iyang gitugtan ang yawa. Pero with limitation. Ang limitation nga dili kapugos pod ang yawa kung ang tao dili mo pili niya. No? Manilitan, ikaw karon tintalon ka sa pagbuhat og sala. Og naglabi ang imong gugma sa Dios, di gyud ka magpadala sa tentasyon sa yawa. Ang yawa way mahimo, di siya kapugos nimo, di gyud ka. Pero kung ikaw mosunod ka sa tentasyon sa yawa, aw naghapon kay kagawasan, ingon na. Ingon na ang pagtugot sa Ginoo na kay freedom lagi. O bitaw paras anang sa atong pagtuo kanang gitawag nilag freedom of choice. Usahay ang simbahan maakusahan nga wala kuno taga-eg kagawasan ang mga tao. Ingano man kunong pugson man nga pagpasunod anang pagtulon-an simbahan nga bawal lang kontrasepsyon. Anong di man kuno taga-ag kagawasan ang mga tao kung unsay iyang gustong pagplanos pamilya mo gamit ba siya kontrasepsyon o dili? Anong hikawan man kuno sa simbahan ang mga tao nga mo pili o choice? Well, mga higala, mga ginikanan, dili na mao. Since the start, bisan sukad pa sa una, sa pagsugod sa simbahan, ang tao wala ginahikawi sa simbahan sa pagpili unsa iyang gusto. Ang prueba, anong daghang kay mga Katolikong nakasala? Pagkadaghang king Katolikong nakasala, ngano man, kay wala ang mga Katoliko pugsa sa mga pare sa pagsunod anang mga pagtulunan. Ang mga pare o ang mga ministro o ang mga tinugyanan sa Dios igurang gatudlo og unsay sayop unsay dili, pero ang pag-decide, ang pagpili ming naragihapon na to. Pero dili pod ang simbahan mo ingon nga kana puros husto kanang unsay atong gusto, dili man na maupod. Kay tanawa tong sa nahitabo ni Eva o
Nga naman tong si Eva na o kato si Adan ug Eva nahulog man sa Adan o sa Eden. Tungod kay ang Dios nag-ingon, o pwede mo mukaon ani tanan diri sa tanaman, gawas aning usah ay ninyo kana. Naigidili ang Ginoo nila. Unya ila mang yung gikaon tong gidili. Budi pasabot mga higala, bisag doon na tay kagawasan, si Adan ug Eva ni atong higayon na gitagaag kagawasan sa pagpili. Apan wala mag-ingon ang Ginoo nga pilia ang sayop. Ang simbahan mo raw sab. Kung mayong ka ng contraception, husto ba nagdili? Ang simbahan may dili gina husto. Kay sayop man gina sumala sa natural law. Og sa balaod gyud pod sa simbahan, og balaod gyud pod sa pagtuo, gikan pa sa una sa Old Covenant, bisan sa New Covenant, wa gitay mabasa. Ya kanang pagplano sa pamilya, i-apil lang gagamit og contraception. Wala gyud mga higala. So, mao na. So, dili ta moingon nga pasangilan nato ang simbahan nga wala tatagae kagawasan. Kanang kagawasan na nato na. Nga naman di kita mo tuho simbahan. Nabay pare mo dakop nimo mo taral nimo sa prisuan o magpalaygit ka o magamit kag kondom. Wala kisa man tayo gipadakop sa simbahan nga nilapas sa pagtulunan sa simbahan. Wala. Ang simbahan igo lang nag-ingon nga dili ta mo gamit ana sumala sa tong pagtuo kay wala nay apil sa atong pagtuo. Igo ra siya mutudlo sama sa balaod sa Ginoo nga nag-ingon siya diya sa napulo ka sugo, o mo ni gidili ayaw pagpabaton og laing Dios gawas kanako. Pwede ba ta mo ingon nga tungod kay naatay kagawasan o di ko mosunod ana Ginoo kay naa pa koy gustong laing tuhuan nga Dios? Pwede ba na? Of course, freedom na nato. Kagawasan ta pwede ta magbuot. Pero ang pangutana, husto ba na atubangan sa Ginoo? Dili tanang mintag freedom of choice niya bisag unsa na lang pilion na tuwa na gisayop ana. Puros na day husto. I-prove sa kung kanang paggamit og contraception sumalas tong pagtuo. Uyi-uyunan ba na gikan sa Old Covenant hangtod sa New Covenant. Kay ko sa atong natun-an mga higala, ang pagtugot ana sa pagtuo nahitabo na niya itong 1930 lang awahin na. Kay ang grupo sa mga protestante before anang 1930 wala pa tong Anglican Church. Ang Katoliko o protestante naghiusa anang pagsupak anang contraception. Awahi ra gyud nang gitugot na gumikan sa social pressure ni adtong 1930 sa Anglican Church. Nya ang mga protestante po ron apil lang Iglesia ni Cristo, apilan na silang nag-usab. Na nga unsa narabay text-studies Biblia, balik kamo sa dating daan. Dili nang dating daan ni Eli Soriano kay dili yun na yung dating daan. Gisgutan sa Biblia kay awahira yun namin tumaw. 15th century wala pa gali na si Eli Soriano. O kanang dating daan nga kutloon na sa Biblia dili na sila may matunong kay ang tinuod nga dating daan ang kamatuuran nga milambo sa bag-ong testamento sa pagtukod ni Kristo o ang maong yang gitukod nagpadayon kanang mga tawhanang nadugtong ana unsang grupuhan nga nadugtong sa tinuhuan sa mga apostol mao na ang tinuod. Nyawa may laing tinuhuan nga makapakitag ebidensya nga gikan sa sinugdanan o gikan sa sinugdanan sa pagtukod ni Kristo sa maong pundok nga nagpadayon hangtod karon Iglesia Katolika raman. Mga higala may ginikanan wala lang masabti o na nga kanatong mga nakasabot kinahanglan ato ng obligasyon sa pagpasabot. Well, adto ta mga higala sa giingon ni San Pablo kining kuan ko no pagtulunan sa yawa sama aning sa bersikulo 3 sa unang Timoteo 4. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo o ang pagkaon sa pipila ka pagkaon. Mga higala, nahibalo ba mo o kamong naminaw karon nagkadaiya ang inyong pangunauna, no? Kung dili mo mga Katoliko, siguro ko nga ang naa sa inyong unahuna nga
kaming mga Katoliko mo inaigo ani kay kining pagtulunan sa yawa kuno sama aning dili pagminyo natuman mong kuno diha sa dili pagminyo sa mga pari. O pagtulunan kuno sa yawa kanang ang mga pari gidid-an sa pagminyo. Then kini pong giingon diri nga pagdili sa pagkaon sa pipila ka pagkaon. Well, mga higala, mga duha ka anggulo ang makuha nato diri mahimong ang matumbok nato kining mga Adventista nga gadili og pagkaon gihapon nga wa naman tay gidili sa New Covenant sa pagkaon. Mahimong mapasangilan nato ang mga Adventist, no? Kay gidili gihapon nila ang pagkaon sa kanang baboy ug isdang wala himbis. Pero naapoy mga igsuon natong dili Katoliko sama sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo nga ang ila pong gitumbok ani kita mga Katoliko kana kuno atong Mabiyernes Santo nga magpuasa tang dili mo kaog karne. Pero dili man nimo gitumbok diri kay lahi man ang puasa. E kanang puasa, siyempre di kita magkaog karne, di ba? Oo. Dili na ang pasabot diring pagtulunan sa yawa kanang gadili gyud sa pagkaon. Nya mayon kang Katoliko gadili bag pagkaog karning baboy, wala man. Of course, kung magpuasa, adi gyud po magkaon, dili lang kay karnira. Bisa pag unsang pagkaon nga maglimite ka kay nagpuasa lagi ka. So lahi ng puasang di ka magkaon og kining pagtulunan sa yawa nga gadili gyud sa pagkaon kisa man gyud matumbok ani. Oh, di ba? Kining mga tao nga ilag hapong gi-follow, gituman gyapon ang tulumanon sa kalanon nga kanang baboy, isdang wala himbis gidili na. Ilang kinay puasa tanang adlaw gidili gyud. Mahimong ang atong pagsapot nga Katoliko mao gyud ni takdo ug unsa ning pagtulunan sa yawa. Kini mga tao karon nga duna gihapoy gipanudlo nga gidili gihapon sa pagkaon. Okay, ingon niya diri. Apa nang gibuhat sa Dios? Gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadto mga nagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, ang tanan angay dawaton uban ng pagpasalamat og walay isalikway bisan unsa. Niya karon no aman joy moingon nga isalikway ng baboy isdang wala himbis kay gidili kuno na dito sa Old Covenant wa man tay lalis nga sa Old Covenant gidili pero diri sa New Covenant si Kristo ug ang mga apostol wala na magtudlo ani. Although ang ubang mga tinun-an mahimong namilit-pilit ang ilang nahibaw-an sa daang kasabutan mo nang usahay magdebate sila nga may parasaan ng sa man ni mga hintil dawaton na ba nato ni o kinahanglan pa bang tulion ang hintil kung mapasakop? Oh, para saan na? Kay namilit-pilit tong ilang batasan sa old nga makapanudlo sila og baruganan nga wala na diri pag-abot ni Kristo. Pero hinay-hinay na nga nangawala kay kanang pag-ingon nga kinahanglan pa kunon tulion mo pasakop sa tinuoan ni Kristo. Wa naman na hangtod karon wa naman na, di ba? Pero sa pagsugod, namilit-pilit pa mo nang gadibati pa sila motong hitabo tong Council of Jerusalem. Mo na mga higala. So, kining mahitungod sa pagkaon wala na ni apil mao na nga karon ang lambo naman gaya diha sa pagtuo mga pagtulunan ang simbahan nga gitukod ni Kristo mo klaro na gyud nga wa na dili diha sa pagkaon. Yan katupong tinun-an nga nagkutlo gihapon sa daang covenant nga gidili ng pagkaon og dugo kinadya ang kinabuhi. Wala na pud itudlo karon kay katong gikutlo man to niya sa daang tinuhuan. Wa naman to itudlo sa atong Ginoo. Nahigala may kanan. In fact, si Kristo nag-ingon gani nga ang iyang galing dugo iyang ipainom. Kinsa tong mukaon sa kong lawas ug miinom sa kong dugo may kinabuhing dayon. Of course, sakramentuhano ni nga paagi. Sabayhon sa panog bino diya sa konsagrasyon sa pare katong ningon si Kristo ba. Buhatan ninyo kini. Alang sa paghandom kanako. Ang mukaon sa kong lawas ug miinom sa kong dugo makabaton og kinabuhing dayon. Ano na laliman ka pagtuo na ha? Di ka mutuwa na ayaw, di ka pugson.
kalawaton nato diha si Kristo sa bayhon sa panog bino na liman ka makaon natong lawas ug mainom ang dugo ni Kristo sa bayhon sa panog bino. Kadakong milagro na magtan-aw na to maura day paan ra bino ra pero lawas ug dugo na din ni Kristo. Yang di ka mutuwa na ikaw lang. Pero mo na gisultis Ginoo. Pagtuo na ang mga higala. Unya kini pong giingon din hinga gadili sa pagminyo ato biyang timan-an nga duha biya na kaklase ng dili pagminyo. Una, kanang pagtulunan sa yawa. Ang pagtulunan sa yawa sa pagdili sa pagminyo kay giisip nga kanang kaminyoon sayop. Kay gingon diri nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo. Mo nang gadili sa pagminyo, mo na pagtulunan sa yawa. Pero sa Katoliko, gidid-an ba ang pari tungod kay sayop ang pagminyo? Dili na mao mga higala. Disiplina na. Dili gali na siya doktrina. Unya, kung magiskot og disiplina, si Kristo nanudlog disiplina nga dili magminyo. Asa mabasa? Nasa Mateo 19:12. Nga, duna gayoy dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Kana kunong mga tao nga mupili nga dili siya bagminyo tungod sa gingharian sa langit kay gusto siya makaalagad pag-ayo sa Ginoo nga walay kabilinggan, makapokus jud og ayo sa mga butang niya nga sa simbahan, kay wagod siya pamilya nga kaugalingon nga giatiman, kundi ang dakong pamilya ra sa Dios nga mao ang simbahan. Ang makapili kuno ana mo na sila ang dili magminyo. Mo na asong mga pare ron. O kanang baop silibasi sa mga pare, dili na pagtulunan sa yawa nga dili sila magminyo tungod sa gingharian sa langit. Kay kanang pagtulunan sa yawa, mga higala, dili kay mga pare ray gidid-an ana. Tanan. Mababae ka, lalaki ka, tanan gidili gyud sa pagminyo. Kay sayop ng kaminyo niya kanang pagtulunan sa Katoliko. Gitudlo ba sa pagtulunan ang Katoliko nga sayop ang kaminyoon? Dili kay ako mangali pare magikasal nako. Usam man na kasakramento ng kaminyoon, dili man na sayop, sagrado na sumala sa pagtulunan ng Katoliko. So kung ang mga pare gidid-an sa pagminyo tungod na kay gihimong canon law ang disiplina sa vow of celibacy na ang simbahan po na ay gahom sa paghimog balaod ana nasa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit ug ang inyong itugot usab na ko sa langit. Muna gahom sa simbahan sa paghimog balaod. Kung ang atong mga magbabalaod sa gobyerno, mga congressman makahimog balaod sa atong balaod diri sa atong nasod, ang ato pong mga kadagkuan diya simbahan na apay gahom sa paghimog balaod eklesiastikal. Og ang teksto ana nas Biblia Mateo 18:18. Kay kanagong vow of celibacy sa first century, kuan ra na kanang optional mo na nga dunay ministro o pare sa una nga minyo, doon na pwede dili. O mo nang bitaw mabasa sa Biblia sa unang Timoteo kay optional man ang ilang dili pagminyo sa una, mo nang dunay pare bisag si Pedro ba to minyo o mga 5 o mga 30 gali kung wa ko masayop sa paghinumdom, mga 30 gali ka Santo Papa minyo. Gikan ni Pedro og kay na awahin naman himong canon law ang vow of celibacy nga gi-require na, pero na mga exceptional kuan gali ana di kay ko ana kay di kay ko expert og canon law. Pero wala gyud na mga exemption ana kay naa man gali mga Anglicans nga mga na-convert ron sa Katoliko nga gi-exempt sila nga bisan na minyo sila, padayon ra gyapon minyo sila nga napare sila di as Katoliko. Ay mga exemption, of course, basta mosunod lang sa balaod, no? Pero kanang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit nga para sa atong sa Western Ron Church diri sa Pilipinas, ang mga pare gidid-an yod kay disiplina na kanang balaora kinahanglan mo follow ta. Kay mo po na silbing gift na to, kanang balaora gift na nato sa Ginoo.
Kay mo man na iyang pagtulunan mahitungod sa disiplina katong naingon siya sa Mateo 19:12 nga aduna gay mga tao dili makahimos pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makabuhat padawata siya. Siya nga makahimo padawata siya. Oh, mga igala, sa ako nang gikaingon kining pagtulunan sa yawa sa dili sa pagminyo. Dili ni kanang baob silibase sa mga pari ha, dili na. Kay ang rason ana ang hinungdan for the kingdom of God. Unya naana sa gitudlo ni Kristo, Mateo 19:12, ang dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit maayo na, no? Basahan ninyo mga higala, Mateo 19:12. Pero ang dili pagminyo tungod kay sayop ang kaminyoon, mo ni pagtulunan siyawa. Balikon ko, ang Katoliko wala manudlo nga mga pari gidid-an sa pagminyo kay sayop ang pagminyo. No. Wala manudlo ang Katoliko ana. Kung gidid-an ang mga pari karon sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Kay unsa man day hinungdan ana nagi-eksplikar na ni San Pablo diya sa 1 Corinto 7 nga kung mag-inusara kuno ka moalagad sa Ginoo, magmaayo kuno magsama niya nga dili magminyo. Kay kung minyo kuno mabahin man hunahuna, of course di na dautan. Oh, napay pamilya nimo kaugalingon, napay dakong pamilya nimo ang simbahan. Di duha di. Kasi ma-divide do sahay mo bitan na hinungdan nga na ang simbahan gihimo ginang balaod yun niya canon law. Gi-require na kay duna mangguti panahon god sa kasaysayan mga higala nga ang mga asawa magbuot na mag-apil-apil na diya sa administrasyon diya sa simbahan. Oh. Sahi ang tingog na sa asawa mo patigbabaw diya sa pagdumala sa simbahan. Namang gali ito, di lang ko maghiskot. Bisig sa gobyerno gali naman na mahitabuan na po pagdumala diya sa mga gamahanan. Usahay ang mga asawa maglabot-labot dus pagdumala diya sa mga gamahanan. Muna usap po sa reason nga atong pare gi-espesyal na lang yun nga murag iawat na lang Diyos Kristo nga single ba nga wa magminyo o si San Pablo. Pero kuha na case to case basis na o dili pog kakaagwanta basig mausub mo na pwede man ka magminyo siguro mananghid lang kag tarong imbis na numpa na ka. Pwede ra siguro na grand ra siguro na pero naay balaod nga imong sundon. Naampoy nahibaw-an ako nga pare nga nirelinquish siya iyang gibiyaan ng iyang bawab silibasi niya, nagminyo siya gitugtan sa Santo Papa. Naimurag na ana sa Ilaya kung wa ko masayop. Kana nananghid nagtarong dayon minyo. Pero of course dunay danyos. Ang danyos kay ang iyang promise, ang iyang saado aman matuman kay iyang manggiusob. Na pare ra gyapon siya pero gihukasan siya meaning sa iyang trabaho nga pagkapare nga di na siya makamisa diha. Unsa diha mo na po siya silbing danyos sa pag-breach na to sa atong contract. Kay kontrata man taon na. Yan ang ordinahan kapag kapare ug unsa imong saad diha, apil man na saad nang di ka magminyo. Yung imong usbon, simbahan makasabot ana mananghid lang kag tarong. Pero kinahanglan ang unsay danyos, unsay sangputanan sa pagguba nimo sa kontrata, imo mutuman pud ka. Mo na nahitabo pud sa mga pare nga nagminyo din gitugtan. Pero kinahanglan mo follow sa unsay sangputanan kay sayon nang giguba ang imong saad da sa pagkuan. Kay usa sa imong saad kung magpari ka kana amang dili ka magminyo karon for the kingdom of God. Naog dili ka ana ay na lang gyud pagtuga-tuga pod anag seminary kung kinahanglan jud ka minyo amon tapog sa tuod sa atong simbahan oy. Uban gali og dili mo palos balaod maghimo nila gila ang mga desisyon nga wala na i-appeal ang simbahan. Of course katungod po na nila pero for me it's better to follow the mandate of the church. O man ang kanang simbahan mayon dili nang supak sa Richville. Mo supak kita na kay saon mo man gyud ang atong pagtuo. Gawas kung dili nato ipalabi ang atong pagkatoliko mahimong supako nato ang simbahan. Og daghan kay nato gikasubo kay sa Ateneo ron ay eskwelahan diya nga Katoliko sa Manila nga nasubo taon ang daghang mga kaparian nganong mga professor diha nganong pabor ng Richville. Lahi na kuno ingon gato si James Router nga pari nga unsa naman ni lahi naman kuno ang Ateneo karon kumpara sa una. Of course para nako mga higala history repeats itself.
ang challenge sa otoridad sa simbahan naa gisukad pa sa una sa sulod og magawas naa. Gihulga ang simbahan siyang otoridad sulod og gawas. Una nga bisan pagpare gali kanang uban nga pare nga silent ana, mahimong ang ila pud dagwing hunahuna okay ra sila kay silent man sila. Pero katong mga pare yung nagbarug yun sa magisterium, supak gina. Muna diya sa humili ipakita gina, no? So libo ko no bang pare katungod po na nila Islam mo hisgot kay magampo lang ko no. Okay ra gyapon. Lain mag mga pamaagi po itong mga pare unsaon na pagsumpo. Of course na may prayer is the best. But of course, appeal po ang panudlo, di ba? Prayer o panudlo. Kaya mo ganito trabaho simbahan. Muna ako pong remind po sa ato mga leaders, pag-ampo o itudlo, gyud. I-appeal ya, gyud sa panudlo. Di kay igo ra prayer ra pod walay dili itudlo unsa atong pagtulunan. Okay no mga igala, wa naman tayo igong panahon. Gisgutan lang na to tipik ang mahitungod sa Kalano no. Na gi-appeal man to nga katong gadili gihapon sa pagkaon usatos pagtulunan sa yawa. Pero lahi nang puasa ha. Sa sunod Domingo mga igala kung itugot gyapon sa Ginoo, mao gyapon na tumbuhaton. Dili lang ta mo focus lang pod sa usa ka punto no. Mahitungod sa Kalano atong sagulan nga related gyapon sa atong pagtuo. So mga igala, waram daigong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary ug mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini nga buhos niyong alagad sa mong tulumanon, Shelbert Don Doyano Sr. alias Beridas, kauban sa Pikas Lawag Tani Luod ug Taxi Lumba, sa mga kaubanan na to din hitanan sa RMND Polog, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. O kayang-kaya mo kaya